Good morning mga idol. Sige. Ang sila kanon. Nagingot sa tag-cover ito ang Bulawan. Takok kayo eh. Ato pa padung tukong dia sa ligi. Anak. Layo pa kayo. Layo pa kayo tasunon. Hinay-hinayan na to. Buntag. Hapon. Makuha na gina na to diha. Kapit na siya mapatag diha. Mara niya to kuhan rong buntag. Kub-kub. Trabaho sa taon niya. Karog eh. Okay, niya. So mga idol, magandang gusto mga gamit kay natay aton. Ito mga gamit oh. So nakita mi ni kuan kaniya. Ni Kakiguls si Guliat o Guliat. Nangapi dito sila ang gamal. Martilyo. Ito ang dalhon ron. Martilyo na yung silanggan. Ay, silanggan. Oy, Idol Guliat in the house. Oh, nangapi na nilang bus gamal. Oh. Blakir si Mia, blakir. Boy Kapugli. Ay, boy Kapugli. Ah, udah ba? Ikaw na rin. Stop. Boy pobre official. Kaya. Ano kay karong followers ha? Wala eh. Pila rin yung followers. Mga Toke ra sa kuan oy sa YouTube. YouTube sa ako, Facebook. Nako na. Wala eh, 6K ra. Ha? Bago ra ko nagkuha sa kuan ako Facebook. Sa YouTube ko nagawan, upload yun niya. Nausong nang sa Facebook na ron, apil lang sa ko. Facebook kita'y uso ron. Mas dali, mas wildo yung Facebook. Isa ka ng YouTube. YouTube, kapoy kay YouTube eh. So mga idol no, naan sa tadres kuan. Balay sa kuan, mga dato. Natay gi-repair niya. What patas kontraktor sa Topsin yung mare kuno niya gibilin ta dire kay para basig na sila mga likramo niya mga kuan na likramo dito ang ilang atop. So mga update na to ron dire ta mag kuan sa huwat ta sa kuan kay ang tag-iya dito ko ni mata tupa ang Koreana